Sa una mga higala, palwala sa lubi ang sakyan sa una, Ilos Bukid. Karon suway taning sa snow. O takong itong sakyan sa una. Karon high-tech na gabay. Padailos mi sa snow. Si Lucas. Ang pangilisan o winter jacket. Kas no? Padailos ka sa snow. Goroy gitu lah, gas, ya sakay gas. When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee, yeah. May di ka mau break. Oh, ha? Indus tayo. Ano? Dailos na sa una, palwas lubi na gamit. Yung slide. Plus. Turnawa na guys, kita na kung kamot. Hala. Palwala sa lubi ang sakyan sa una, Ilos Bukid. Karon suway taning sa snow. O takong itong sakyan sa una. Karon high-tech na gabay. Hala. Kasi kita na mukha mo itong higala. Okay, gloves. Para mag-ipuyan na. Dugay guys, sakit kayo ang kamot. Huwag kayo, minus 7, plus like 12. Lawang. Lipas kamu.
guys.